espesyal ang Enero 1 nga panginauto nako nga dili na ko makadungog nga mas mahal gyud nila pakibanding sa ilang pamilya apan naa dili ta kabanding sa tong pamilya kung wala tay hinulaman nga kinabuhi nga gikan kang Senior San Jose kung Papa Arjano de la Concepcion. Kana lang akong pangayoon unang paibalo sa tanang membro sa Pundok PPDMC. Busa nini kagabion sa siniaw pa nilang pakipulong gamay ra gyud daw ang makaangkon sa kalimayaan kay sa pila ka selebrasyon ang selebrasyon sa unwa sa Enero 1 di ato nakita nga gamay na ang parade, gamay na ang sugat, gamay na ang mabot sa Belen, Jerusalem. Apan bisan pa nining tanan padayon ang mga pagtudlo, padayon ang pagsinggit sa kaangayan, padayon ang pagpadayag sa katarong o pakigpulong sa kaluwasan, bisan sa katuigan nga adunay pinasahi nga klima nga ang nagpaliw niini adunay dako nga makita kanato nga katingalahan sumala pa sa atong maestro nga magtutudlo kung wala nato nakit-an o nahibawan sa may agi o may lagpas ng mga katuigan basin sa atong pagmata makita kanatong kahibulungan nga giingon sa propesiya sa tanang mga magtutuo o sa propika sa espiritu o labaw sa tanan sa gipamulong sa atong maestro nga magtutudlo. Busa nining tanan gi-welcome ang iabot sa Belen. Welcome sa inyong nakita o welcome sa inyong nakitang klima o welcome usab sa umaabot nga klima o welcome na tanan para sa makitang katingalahan. Maayong kagabion, sinugatan ka nato sa 2025 ato kini mahibawan sa pila ka mga adlaw unsay ato ang sinugatan kitang tanan nga mga membro sa Pundok BPDMC nga nakatatak sinilyuhan kunuhay sa balaan nga espiritu. Adunay kunuhay gumikan sa atong mga buhat nga wala na kahimuti sa balaan nga amahan. Busa ning tanan matipo o galingon kung unsay kakulangan sa itong pagbarog, unsay kakulangan sa itong makabuhat sa punong tinanawan o pinulungan sa itong pamayhon o mga paingon sa ito ang mga kamot nga gibayaw sa itong kagalingon nagsinggit ang tao na may tuwasan. Nini kagabiyon, magsugod ka ako nakaprepare na ang lamisa o ang tanan nga dumudong sa palibot Jerusalem and 1, 2, 3, 4, 5 district hinaot nga magmatinud-anon sa giingong Last Supper mao ang pagbulag-bulag sa sinugdanan sa mga apostolis samahan nga magkagahon sa pagsangyaw sa mga balita para sa kaluwasan sa isig katao sa 21 kanasod nga karon na tao sa nasod sa Pilipinas. May kagabiyon